Oy, kamo di ay. Kumusta man mo? Karong umabot nga 26 ba, birthday na ko, invite among tanan. Pangadto baya mo ha? Kay pangandaman ko na isip pasalamat sa inyo. Happy ko kung makakita sa inyo nga happy mong tanan. Dala ang gusto nyo sabayon, pati tibuok niyang kaparentihan, dili ba ang inyong mga silingan para ganahan mo. Okay. Ako'y bahala ninyo, inig pa mauli. Tapos, ako pong iripan ang tanang nagasto ninyo sa pag-attend lang sa akong birthday. Basin, akong i-exclusive ang tibuok lungsod kung pwede para lang makiter mong tanan. Isa ka gatos nga litsong baboy ang akong iandam ug magtumba kog 50 ka baka kana para lang malingaw mong tanan. Basta wala lay inom makahubog. Kaon og mga papremyo akong idalit sa akong birthday party ninyong mga higala. Wala ko'y problema sa gustong magbalot para i-bring home. Maski pag sa kingo ninyo, okay ra basta kamo. Muhatag mo kog regalo sa tanang moaten sa akong birthday party. Nagunahuna po ko na magparapol og house and lot para malipay ang tanan. Mga at least 10 winners ang akong plano. Okay. Ayaw dyan mo kalimot, karong 26. Ako'y bahala ninyo ako mga higala. Magmalipayon jud ang tanan. Daghang salamat mga higala. Ay, nakalimot ko. Naari ko business trip ana mga panahona. Ani na lang, next year, bubawi na lang ko sa inyong tanan. Sorry jud kaayo, busy di akong schedule. Sunod di gayo na lang pohon. Salamat.